Napansin guys, mauna po so. Charis! Okay guys, happy Monday and good morning everyone. So, humana ang mga maliligayang araw sa mga nagbakasyon, sa mga nagtrabaho. So, ubay-ubay po itong bakasyon guys. Uy, ang uban, naka out of town pagod, naka beach pa sila. Kami ani sa timbahay ra gyud ni. Yes. Simba. Oo. Atong Friday na panaad, yan nagsakripisyo. Sa atong Sunday sugat. Yeah, ayun tag Easter Mass. Mura nya. Na ako'y padula diri sa mga bata atong Sunday after sa Mass. Kuan ko guys, goodies hunting. Dili man makaingon og egg hunting kay wala man ako nambutang sa egg. So ako lang giputos og mga plastic gas akong pangita sa mga bata, pati akong family giapil na ako sila. So nag-enjoy po ba yung mga bata guys. And that was the idea of my jerbot. Let's go. Yeah. Yeah, idea sa akong jerbot guys na magpa-hide og mga chocolates and everything. Uy, alang akong likod sa car. Wala na ako. Sabi, wasang ikuan guys. I-adjust. Ay, ito. Kay, wala na ako na tarong balik. Kay kagahapon, managibutang nga ng akong likod og kaning lingkuranan kay nag-church lagi ni. Sang ayuhon. Okay. So guys, tingog-tingog. Okay na. Okay na siya guys. Okay na. So I'm back. Lakaw na ta. Let's go. Okay, ibatangan mong lingkuranan gahapon guys. Kaya nagdala mig lingkuranan sa church pag-attend na mo of Easter Mass. Okay, grabe ka tao. Hindi ka magdalag lingkuranan, nandiyo ka makalingkod guys. Tingog mong gapon. Sama na nagtingog, ay! Kung kabaloon sana nagtingog. Balik na punta. Kaya I don't like, I'm uncomfortable. Uncomfortable ko guys. So ayun. What is this sound all about? Siguro ikaw. I hope wala na. I hope okay na siya guys. Di na siya magtingog, no? Okay. Araw makadiri-diritso na ta. Diri-diritso na ta.
Wala na tingog. Wala na tingog. Nalagay lang sulod sa akong car. Wala na tingog guys. Marag ang akong kuan jack. Ang jack sa akong car ang nakakuan nag-ana-ana. Mato siya nag-noise. So, ako siyang gisibog. Wala na. Let's go na. Alta na ta. So, mato siya guys. Humana ang long weekend. So, balik na po sila sa ilang normal days nga nag-work. Si auntie wala may work sa outside world. Pero sa balay na ako'y work. Napo na yung negosyo nga gamay. Ay, negosyo pa din na. Oo, kung na magpahimo sa ako Graham bar. Yan. And then, abot tayo milk tea nga ginagmay. Na order. Dapat tayo ice cold coffee. Ice crumble. Pero wala man na ako siya gi-public yun guys. Kay wala pa tayo kuan. Wala pa tayo business permit. So, yan lang sa amo. Kung kinsay gusto, may naroon siya susunod sa balay. Kung kinsay gusto mo order, ay mo palit. Yes, ano siya guys. Wala gina na ito i-public. Ang mga silingan na mga nakabalo, wala sila. Pero ang wala kahibalo, wala. Pero daghan hindi hapoy nakabalo sa amo guys. Daghan may palit. Yes. Okay. Daghan hapoy mo palit. Especially mga bata. Isang akong Graham bars, nga akong best akong business na may mo order sometimes. Yeah, actually gahapon na ako i-order. Dali lang mga buhaton guys. And I'm so lucky kay na ako'y dough mixer. Itong ipadala sa akong Jerpot from Germany. Ito naghimo-himo ko bread, yung ipadalhan. And then sad to say, during sa travel, wala mang gunya na balot yun. Ganang, ganyan na protektahan ba? Na ay kuan. Siguro sa pag-alog-alog, na ay defect. Actually, na siya food processor guys. Kompleto to siya. As in, nangabuak. Siguro, muga naman siguro ang food processor niya guys. Di lang ko kamtigo. May mga nangabuak lang na mga part ka ng mga plastic. Yes, nabuak siya pero di man siya included sa machine ko. Di lang di ko kabalo mo gamit. Ang akong dough mixer lang, dili lang siya makagaling. Dili siya makagaling guys og dough nga grabe nakagahi. Ako na bang sticky na siya kayo. Tung una, magamit pa na ako siya guys. Yeah. Kay naghimo pa ako. Kadugayan na mo. Muungot na siya guys. So, magamit na lang yun na ako siya sa kana maghimo ko og whipped cream kana. So, gamit siya kaayo guys sa akong Graham bar. So, thankful food ko kanay ako. Grabe. Social ang brand atong akong kuan guys. Akong dough mixer. Both. Yeah. Made in Germany pag yun. Pero ang nahitabo lagi kay mauto. Kuan man. I want to turn
Kaya layuan ako. Layo naman mo to yung wood. Tuyok ako din. May tuyok kanan. Padre sus ako kuya. Tuyok na ako guys. Kilayo ka ang tuyok kanan dito. Thank you. Gusto to siya guys. Nice kayo ang dough mixer. At least di man ako na siya magamit pang mix sa dough. Gamit na ko siya kayo karon sa akong kuan. Gamit siya na ko kayo sa akong si kuya o sakpan ganit LTDM o kamayo ni mo tuyok diha. Kabutang na no left turn or no right turn na may siya tuyok. Ito siya guys. Gamit siya kayo sa akong graham bar business. Actually na ako gipaabot guys nga kuan cups kay maghimo ko og ice cream in cups. O palang niabot. Nag-order na ko. Maabot to siya guys. Maghimo na dahil ko ice cream sa cups. So enjoy ko niya mga bata. Hindi man ko na ako mahalon. Beratong balik niya. So ito siya guys. Dool na ko. Kung wala ko nito yung guys, layo pa kayo akong ianan. Kung tuyo kanan. So, dere, dool na lang. Grocery diri guys. Hindi na ako i-name drop ang grocery. Bago lang din siya ng grocery guys. Hindi man kang magamit kag ATM ni mo bawasan kag 18 pesos. Bawasan kag 18 pesos. Or kag nag-withdraw sa bangko. Mo gamit kag ATM ng debit card. Dinadjud na mausap, dinagin ko mausap ko palit. Tumin lang gani guys, pagkabalo na ako. Yan na rin ko nga. Hala. Murang putaan ni Miss og nagkuan na grocery ay nag-withdraw. Hindi siya lagi mami na ani man ang patakaran diri sa amo. Hindi ko Gcash ang gamit. Siya Gcash mamulay less. Okay. May na lang gani guys, kaya naisulod akong Gcash. Wala impas. Uy, sayang po may nang 18. May pa nag-withdraw na lang po sa gawas. Inaana na lang di ay po. Mag-withdraw ko sa akong bangko, may less. Nga di na ko ganahan mag-grocery sa ila. Kaya mostly ang akong gamit, Gcash siya mag-get bank. Kanya kaya. Ako lagi ito. Punta ka balo. Kwarta or wala sa kuan Gcash o dito na to atong bank. Hi it's very hard to please the people. Siguro po nakadili sila halinon guys kaya nga grocery. So today is Monday. Ihapog traffic. May maparkingan, my gosh. Pulis
Saan ni wala ma-parkingan? So, diri na ko guys, maurat to babay mo mo jup-jup nita sa parking.